Presyo sa mga lamas ug mga utanon sa Carbon Public Market misaka tungod sa kakuwang sa supply, matud sa mga negosyante. Samtang gilusad na usab ang Pasko sa Carbon, diin gipaniguro ang kahapsay ug kalinaw sa dapit. Ang report ni Alan Domingo. Walay pagbahar ang presyo sa kamatis sa mga stall sa Carbon Market. Matod sa mga negosyante nga ang gwapa nga kamatis tag 160 pesos ang kilo. Samtang ang medyo gwapa tag 130 ang kilo ug naa hinoy tag 100 apan katong dili na gyud gwapa. Ang presyo usab sa atsal moabot sa tag 220 pesos ang kilo. Sama sa kamatis, gikan sa ubang dapit ang ilang produkto, diin kasagaran gikan sa Cagayan de Oro City. Ngano ni mahal siya? Minus mag-supply. Ang kamatis ninyo pila? 160. Ang gwapa na ng kamatis. Guwapa, class A. Ang presyo sa ahos miabot og 120 pesos ang kilo. Luya gikan sa 130 ngadto 160 pesos ang matag kilo. Ang sibuyas puti tag 95 pesos ang kilo ug ang sibuyas pula tag 90 ang kilo. Murag dili man kayo daghan ang supply ron, sir. Dinhi sa ato sa dinhi jud sa ato ang bukid. Wala. Ang mga leafy vegetables aduna usay pagsaka gamay ang presyo tungod usab sa susamang rason nga nihitang supply. Sa pikas bahin, gilusad karong adlaw ang Pasko sa Carbon, diin nagkadiang gimmick ang ilang pagkahimuon. Lakip nini ang panindutay sa mga dayan-dayan sama sa mga Christmas tree nga gipahimutang na palibot sa dapit. Usa sa giatangan ang Misa de Gallo nga ipahigayon sa Carbon Market nga gilaomang dagsaan sa mga tao. Nunot nini, maximum deployment sa kapulisan ang himuon samtang gipaniguro usab sa CCTO nga mahapsay ang mga sakinan. Dunay mga designated parking area ug giklaro usab sa CCTO nga dili nila tugutan ang magpataka og parking sa mga daplin sa kalsada. Para sa mga mangumprahay, tanawa sa ninyo ang mga signages. Kung no stopping, no parking, no stopping, no parking, yun na. Maximum troop deployment ang buhaton nato diri. Aside sa mga personnel nga sa Station 5 alone is na tay augment gikan sa headquarters kanang atoang City Mobile Force Company is Samtang ipasalig usab sa pamunuan sa Carbon nga adunay igong supply sa mga Noche Buena products nga mapalit sa merkado sa barato nga presyo. Ania sa Carbon ang tanan nilang panginahanglan. Tanang butang nga makita po nila sa malls, niya po dinhi sa Carbon. Ang hindi mo makita ang unifying factor, ang Carbon Pasko na. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.